Hapit na. Ayaw kamo pagsulti o tinumutumo nga mga taho. Ayaw pag-abin sa taong sad-an, pinaagi sa pagsaksi pakak. Ayaw kamo pagpahiuyon sa kadaghanan sa pagbuhat o kautan ug ayaw pagsaksi sukuhi sa hustisya aron lamang sa pagpahimuot sa kadaghanan. Ayaw kamo pagpakitag dili makatarong nganong pagdapig sa kabos kung husayon kini. Kung makita ninyo ang nakabuhi nga baka o asno sa inyong kaaway, dad-a kini balik kaniya. Kung ang asno sa nagdumot kanimo natumba tungod sa kabugat sa karga niini, ayaw pasagdi, tabangi hinung siya sa pagpatindog niini. Ayaw hikawi o hustisya ang mga kabos diha sa hukmanan. Likayi ang pagpamasangil. Ayaw patyang tao nga dili sad-an, kay silutan ko ang tao nga maghimo niining dautan nga buhat. Ayaw ka mo pagdawat og suborno kay ang suborno makabutas sa mga tao nga anaa sa katungdanan ug makatuis sa katarungan niadtong di sad-an. Ayaw palabi-labihi ang usa ka langyaw. Nasayod kamo sa padion sa usa ka langyaw. Tungod kay kamo mga langyaw man usab dito sa Ehipto. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Labert, wa ara ba ko kapaso? Ah, tuko man ka na, sir, eh. Di na tinuod ng paso-paso nila ko. Tutuoran man nila sa akong panahon. Ang importante na paso taga itong nila, tabako. Okay. Di ba? Bitaw, sir, kining tinutong gingon sa managnaay nga ay mga boto rin makapapildi ni Mayor Perde. Tuod, Bert. Nakabutar na ba ka? Ako? Oo, buntag, sir. Sayo ko, sir, eh, pag ingaron ng oras sa butar, ito taas yung pila. Grabe, init lagi kayo. Sayo ko, sir, kay lisod na. May mangga, sir, kay kuhaan mangga, priority mangga. Sige lang. Basin mo na ni Bert. Makakita ko gamay kayag. Adisir ko mamatay. Ito, sir, kanang sure na gyud ka nga adto ka mabutar sa kontra ni Mayor Perde. Buta ko. Pero dili ko bugo. Sir, kaning tuod ba nay akong amigo makihits ba? Okay ra, sir? Drop na saan nang unahan ako. Wave 5. Okay ra, sir? Tawagon sa ako, sir, ha? No, no, no! Ay. May adlaw, sir. Diok! Anong color? Yellow. Yellow po siya. YELLOW. Pink. PINK.
Red. R-E-D. Color blue. B-L-U-E. Number. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1. 8. 8. Mamaya na natin papakita yung result. One, two, three, four, five. Ah! Number 3. 1, 2, 3. Anong number mo dyan? 2. 2. Ay, ikaw. 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ako ah. 7. Yun na yung panan mo, di ba? Number? Isa pa, isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Number 5. 1, 2, 3, 4, 5. Number 4. 1, 2, 3, 4. Last. Number 3. Sabi nga ng tatay ko, God first.
Oh my gosh, ito na ang results. Drum roll.
morning, sir. Welcome to the Afterlife. Here's your complimentary coffee. Sir, since this is your first day, ha? So, doon di kasi mga rules dire. Tapos, ato. Punta dira. Tapos, ato. Punta dito. Kanang nga na. Magkakatanga. O, di ba? Lingaw. Okay, sir. So, this is your first day. Dapat, kailangan ka sa mga virgins dire. Kapala ka virgin sa palit. Okay, this is the same. Pero, ano mo, sir, na this place has been getting bigger every day. Tapos ka the longer you stay, makita mo na bigger na po siya, yan na. Pero dapat, para mabig siya, dapat kinakailangan mo yung support. Dapat, na. Okay, sir, so, you can see, dito na mga part, they color up kung ano, mga apartment dire. Ang apartment dire, sila pink, green, naka-invite dito, tapos ang mga exclusive na dito sa pinakaunapan. Ang pinaka-nagugmupo ng mga tao. Dahil sure. Diba? Sir, congratulations! It's the end of our tour! Tapos, dahil ang galing-galing mo during our training, our tour, meron tayong party mamaya. Dapat mo banjud ka. Kay pag-abot sa party, na kami mga giveaways, daghan may ihatag, o makabalo ka kung saon makuha itong mga nindot ng mga apartment niri. Kita tikaw niya, sir, ha? Congratulations again for coming here, sir! And welcome to the family! Good morning, sir! Okay, sir. So this time, kanang dito gihapon na tong buhaton, lahi na to na tong agenda karon, sir. Kay kanang dili na to para madali. So dapat karon kay Papo kayo na dire yung place, kay kanang daghan yung mga baguhan like you, kanang mga virgins kung na sila dire. Kanang enjoy kayo sila sa first day nila. Tapos kanang ganit tala nimo makita dire, sir, kay kanang amuan kita. Tapos kanang kapag tanan na gato mo dire kay kuno mo ganahan. Tapos kanang pwede kung kambultog ka ng apartment. So di ba? Pesa, sir, di ba? Hindi, di ba? Sir, kani, remember, kani blue. Kanang very exclusive na siya sa kanang apartments. Tapos pag-abot dito sa gold, kanang mas mahal to dito. Pero I think na may chance, di ako na makatulog ka dito. Kanang siya, nakabayad. Sir, nag-enjoy kayo kagabi, kakita ko nimo. So, katni itong survey na ginaingon nila sa party. Wala may ginaingon kung sa inyo iboto, yes or no. Pero, mas gwapo kung yes ang inyong boto. Atong mga nag-yes, naa sila sa mga good, sa mga blue na kanito. Katong mga nag-no, wala man. So, i-answer lang na siya as soon as you can, sir, ha? Kaya kinahanglan na to na para maato ka sa gold. Katong blue pot. Okay? Isa ko na.
morning, sir! Ay! Sir? Sir? Sir, imo complimentary coffee, sir! Sir! Morning, sir! Sir? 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 I'm to be, sir. Sir? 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 Hello? Sir, nakita niyo ka, sir. Sir, pagyas na, sir. Dili ko! Sir, kinahanglan. Dili lagi ko! Sir, kinahanglan dyan. No! So, muna tubag ni mo, sir. Kanang no. Okay. Reporting for Dagdag Cemetery. Nag-yes po lahat ng bagong members. So, tuloy-tuloy lang ang laban. Ana sululo na ko sa una, mga dato ra daw mabulahan na ni politika. Kaya sila ra mapod mga silabot, mga dato ug mga arangan sa mga komunidad. Maong sukat sa akong pagkabata, wala na ko ang kita ang say rason ug tumong kanong napay politika. Nga mga naa sa taas raman di mabulahan. Unsa pa may pulos magbotar-botar? Akong prinsipyo sa kinabuhi, basta kay makakaon. Katulos sa isa ka adlaw, fights ta. Wa ko'y labot na unsa na sila. Di mapod ko ka kwarta nila. Sila ba day mo bayad sa akong utang? Gadagdag lang sa una-unaon. Wa dyo'y lingaw ning tao. Pasagad lang ang guba ng kalsada nga maagian pa man. Labon na daghang guba nga kalsadang dapat ayohon. Gubon dyan ang sakto. Buang dyan. Lambo ba re? Mas naglambo pang kadadlaw nga chismis ni Marites sa pikas baryo. Pero bilib po ko talent aning Marites. Ug di po tungod anay iyang baba nga murag lubot sa pato.
Di po ito makabalo nga nalubong na day itong mga saad ni Mayor sa una. Nga tiwason ko nun ni Mayor ang gym. Nga wa na human atong dakugtian nga Mayor po. Sus, mitag makakwarta ko aning chika ni Marites. Makawala jud uga nga mopuyo aning Pinas. Aside sa igang, dagang Digimon, samot, dagway ang mga tawhan nga skilled gibang pilit, radyod ug mga santo. Maayo ra jud ning mga tawhan na og hapit ng eleksyon. Patakag taplak na nga ng ilang dagway, mura ra ba jud og isagpa og kapito sa yawa. Karon kay gapadulong naman ang eleksyon, daghan na pud kayong bakakon, daghan na pud kay ng mga saad, mga piste. Nga og tinud-anay lang, sila ra ba jud makapahimulos aning ilang bakak. Sumo na pud kayo paminaon na ilang, kung ako inyong butaran, serbisyo na ko di kay ilang oras. Galood-lood lang jud ning mga yawa. Napay pa community outreach. Kung magbaha, lutaw jud ning mga animal, mga plastik, makadaot sa katawhan. Pahumot dito, pahumot diri. Lupig pa'y nakaligo o Christian Dior nga perfume gikan sa Paris. Nya mga baho ra ba kayo kalaki? Mga binuhatan nga wa ta kabalo. Basin na anay gipanglubong sa kilid sa ilang balay o basin na giitsa dito sa tulay, matabunan lang ilang baklag, buhaton tanan para sa gahong. Hinoon napampuy mga anghel laning politika. 1:10 lang hinoon po. Pildi gihapon. Di man jud pod patas ang kinabuhi. Karong inigabot sa eleksyon, daghan na pod kayong buaya nga malipay. Abi ni mo katong mga nanagan remaro. Inyong silingan, basin wa ka kabalo, imong ngalan ni kaduha na gilista dito sa pikas. Ay siyempre, aran doble ang dawat. Daghan na pod dayong maggilalis, giaway, basta kwarta, isgutan, ubagting dayon ng dunggan. Ay, ug ako po siguro dunulan, siyempre dawat. Pero ako ray nakabalo na wa gyapon kay butaran, kaya haypod. Plastikay ray gadaghan, dako kay ngisi. Pag suma, lupig pay wa kataya, naong di madrawing. Sumo ning problemahaning nasuda. Bisan pagkinsay makadaog, mura gihapon. Na kausaban. Pero di tanan makapahimulos. Lisod pod. Maong ako, may pay magpuyo, magdayok. Pero bilib po ko aning uban. Musanong rapod biya sa ilang mga saad. Kana rapod laging dako og ang bulan. Pero sige na lang. Kapuya ning istorya. Importante, buwi. Malinawon akong pagtulog. Paalam mo eh.
Tiway tuyo. Balik akong tuyo, te. Hoy, akong talong, imong naigo. Ay, sorry, te. Unsa tong imo ha? Kuan, te ba? Balik akong tuyo, te ba? Asa imong slot? Asa imong slot? Wala kay slot? Wala? Asa? Wala ka ba sa slot? Kita ka na nila. Alas 3 pa na sila naghuwat. Nya ikaw, musingit ra ka? Wa ka lipaki. Kumuno? Wala ko kasabot sa inyo ah. Di ba dugay na nagingon si pork leader diya nga mukuwag slot? Asa day ka tong nagingon ng pork leader nga kailangan na mukuwag slot o sa mo palit? Asa day ka tong naglinog? Pahawa sa akong bib, sig may naikan tika. Tairay di mahilot nimo. Kita ka ng kalabasa. Buwak na si mong naong ron. Adto dito kay pork leader ka, dito pagsugod og kuha. Ayaw ako ang sugdi. Te, tuyo raman ta ko baliton, te. Gusto man di kag tuyo. Kuha dito slot gani no. Lakaw. Lakaw. Tuyo raman akong tuyo, te. Lakaw dito pagkuwag slot. Shubi. Isa lang Layas. tuyo, te. Shu. Lakaw na. Pagkuwag slot. Tukdid. Ayo. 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 Ay, unsa man na gang. Ay, sir, kanang mag-inquire nito ako, sir ba? Diri ba pwede makakuha requirement, sir? Requirement sa asa gang. Para makapalit unta ko tuyo, sir. Aw, tuyo. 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 Palihog lang ko fill up sa akong ipang-checkan gang. Sige, sir. Unya, kailangan nimo og health certificate mo adto kag health center. Sige, sir. Salamat kay sir, ah. Salamat kay sir. Ay, may adult ka na mag-count akong health certificate ba ka na? Pwede ka mag-baka rin? Oo, wala problema na gang. Nganong lagan mo gakuha ani? Unsa may check ka ani? Ay, namagod kay kinahanglan paliton dyan niya. Kinahanglan kay health certificate ba? Sa? Nakoy, kinahanglan paliton ba niya ka ng kinahanglan ning health certificate? Naka tong requirement gikan sa tara. court leader. Oo, natin. Wala kay kalintura. Wala, te. Ha? Wala. Ha? Wala. Wala, te. Wala. Sip on. Wala. Wala, te. Wala. Wala. Kasi Kubok. wala. Lasan. Imong kumago sa tail, kompleto ka. Ay, kompleto kay. Kompleto kay. Imong vaccination, humana, 5 ka dose. Duha ra, te. 5 dapat. Pero pwede rin mo na agapan ng Vicks ha. Ay, sige, te. Salamat, te. Wala, te. Ay, salamat. Ay, wait sa. Wala pa pirma ako sa papirmahan. Salamat. Ay, wait sa. Kulag birthday. Ay, naday dari. Naman, dala, te. My bad. Goods na ni. Salamat, te. Ipaskan sa imong QR ha, bago ka magawas. Ay, sige, Dito sa salamat. guard. Salamat, te.
Asa man to? Asa man to dapit? Guard. Am to dapit? Kang kabalo mo asa dapit ang kuan? Ha, dapit na guard diri ah. Ha? Ha? Ano kabalo? Dito? Sa guard? La. Kapuya pud ani. Magpalit ra man ka og tuyo ba? Kapuya. Ops. Sir. Sir, kabalo ka dapit. Magpa-scan og QR. Kano QR? Kabalo mga bata dito ba? Kabalo ka. Kano QR? Kung saan natin yung temperature? Ha? Ano man, sir? Ano man? Sure, require na. Ay, oh. Hindi, dali. Kentang. Ano? 37.6 ma'am. Round up na to ni sa Nyiris 38. Kuya. Grabe pala ito. Ito sir, oy. Nagbaktas, manggug ko na. Oh, wala yung wagdas ma'am. Na. Sir, oy. Kano kakag-QR? Oh. Mami. Ari, dapit. Kami, dire. Lo. Sus. Naraman day ka diri, sir. Adto ba ko dito? Astang layo, oy. Oh, Oh. mana? Ano to? Ang ano? Sure, sir? Lahat ni mo. Nga, sir. Mana na? Paitan Ah, mo na makuha dito to. tindahan. Tindahan? Wala. Ano yung inanglan nila dito? Sus. Naraman day ka diri, sir. Adto ba ko dito? Makapalit akong tuyo, ani. Largo na. Let's go na natin to. Te. Mata. Hoy! Ang akong talong! Te. Oh my God! Saan naman eh? Na naman di kislat. Hagi na ka spark leader. Wala, te. Wala, te. Tanan. Health center. Imong QR. Na-scan na. Pwede na ako makapalit og tuyo, te. Tara, dali. Sunod. Tuyo raman day mong gusto. Tuyo. Te, tuyo yun eh. Malamang. Si pananon ni mo ana. Asin. Na-register agani ka. Buta-buta na dayon. Oh. Usa ka mulakaw. Ambi mong right hand. Right hand. Ambi. Sana all makadawat na grasya.
Dapat kitang tanan na ituyo. Reporting for Dagdag Cemetery. Nag-yes po lahat ng bagong members. So, tuloy-tuloy lang ang laban.